Patay ang usa ka babae nga usa ka empleyado sa gobyerno. Human matud pa gibunal ang ulo ni ini sa pader. Ang sospek kanhi ka live-in rasab sa biktima. Ani ang report ni James Paulo Yap. Halos mag 24 oras na nga patay. Una na diskubrihan kining usa ka babae nga empleyado sa Bureau of Customs 10 sa girintahang lawak niini sa Zone 2 Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Ang biktima giila nga si Verna May Gumilaw, 43 anyos nga taga Osamis City. Sa investigasyon sa kapulisan, samad sa ulo nga bahin ang posibleng hinungdan sa kamatayon sa biktima. Giplano niya ang siguro pagpatay kay iya magigadtuan din wala force entry, no sign sa force entry, no sign of kanang gi-rape siya, no sign of robbery na iya mga persebloging nga ikawat wala man. So purely kuan ni siya silos na iyang kuan siguro motibo. Ang ginatudlong sospek sa krimen ang kani ka live-in partner sa biktima nga si Somersault Sambaan. Nakita kuno si Sambaan sa apartment sa biktima ug nadungog sa silingan nga adunay kagubot nga nahitabo. Una pa man nadiskubre ang patayng lawas niini. Human sa pipila ka oras nga pagtago, mitahan sa kapulisan si Sambaan. Giangkon sab niini ang krimen nga nahimo tungod matud pa sa iyang kapungot. Alam, hindi man na pwede rehistro nga papel ra kung dala walay unit. Kuduol lang mo lang tao. Ayaw na pagkuhan niya, bahala pagbayad ko, ganahan ko niya. Wala dito. Dito, ayun nga. Kuhan niya, nagpinagasahan niya, gamit niya. Dito, nahinaitan niya. Si Somersault Sambaan, ako sa kini siya ka atong person of interest kagabi. Then na-come out nato na kini siya base sa mga witnesses nga mo kini siyang tawhan na ang suspect. Ginaandam na karon ang kasong murder nga ipasaka batok sa sospek. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.